Ang atong bisita nga German nakatulog daplin sa bye-bye. Kaya ng puto dang. Lalaki yan. Lalaki to. Kung babae? Pag babae, saman. Puta. Biko. Lalaki. Kung babae. Bika. Happy ug nalingaw ang German sa dagat nga among giadtuan. Sa kanindot nga view ug sa tubig nga blue nga lami kaayo langoy-langoyan. Maong si Sven giganahan. Oh. Welcome to Dude's Torta. Thank you very much. Among i-showcase ang kanindot sa Mati City sa among bisita nga German. Nag-stop kami sa Davao Oriental na landmark aron sila picture. Second stop, Sleeping Dinosaur. So before kita maadto sa Mati, kini atong maagian. So lingaw kaayo sa Sven nga bisita nato nga German. Uban ang iyang wife ug cute son. A few moments later. Ug karon naabot na jud kita diri sa dahikan ug na-amaze, na-impressed gayud ang ato ang German sa kanindot sa dagat dinhi sa dahikan. Adunay white sand and nag-blue ang kadagatan. Very nice ingon si Sven. Ug karon naga-prepare na para sa paniudto nato karon. So naghimo si Nini og vegetable salad tungod kay no rice si Sven. So napalit kami daan sa Chowking and sa seaside para sa amo ang baon dinhi sa dahikan. Ug karon sininghay din ang hikyad usab siya sa iyang mga baon gikan sa Panabo City. Si Sven. Hello, welcome to Dahikan. What can you say? What can you say? It's amazing. Amazing. What can you Speechless. see? No. Ben, what can you see in the middle of the sea? Middle. What can you see in the middle of the sea? Middle, the deep blue sea. The deep blue sea, huh? No. What? Pass? G? Huh? In the middle of the sea? E. Huh? E. I see. You see. You see the sea? Yes. Now. You see now. See now. See now. Believe ko sa German kay no rice gyud. Bisan pag di kakaon og rice isa ka adlaw, duha ka adlaw, tulo ka adlaw, buhi okay kaayo sa iya. Basta naalay gulay og mga prutas, sulbad na kaayo ang pagkaon ni Sven bisan pag wala ikan. Dili pariha aning duha ka senior citizens nga mokaon og daghan aron kusgan. Dahil basa? Yeah. Give, come here. Hintatsin. Puliog ka kung tubig ni Shanford. Ganyan ka dyan? Yeah. Hintatsin. Yang, pila ang braid pabuhok? 100. Ay, 100. Ako ang buhok, pila man eh. Kaya? Dili. Bisa mo bayad kog 300. Dili o jud mapurma? Dili kaya? A few moments later. Wala na jud sila nakaagwanta si Sven og si Nini ni adto na jud sa dagat kay mga ligo na sila. Bahala nagperte ka init basta silang duha perte ka sweet. Uban pa ilahang good looking son nga naglangoy-langoy na lingaw silang tanan. Maayo karong panahon na kay ang balod hinay pa. Natawa si Sven oh. Di na ba sa natawa si Sven? Palayo. Sa kasinaw ug sa ka-blue ug kalimpyo sa tubig si Sven wala kaagwanta minglangoy palayo sa amoa. Niyahawd malangoy si Sven no? Alas 3. Maano daw siya? Ni? Mag-snorkeling karon mag-dive no? Alas 3 pa. Ikaw lang ko alas 3 lang para di ka tama init. Oh, hambal na gani. Oo. Hambal na gani. Mga Stress daw. Oo. Sige. Diha ra man naka. Adira. Ay, di no. Paminawan ninyo si Sian nga nag-Generman. Isom taga may makitaan pitoy na. Ay, ano lagi na pamangkot ko yung YouTube? Ano yung YouTube na nga ito? Ito mga guide. By then, Was ist das? Das ist eine Boot.
Aber 2 hours na tuloy-tuloy ang kanta. Sino yung divide sa Tagaytay? Das ist tot. Kanang request na cake, ipasa niya. Ano gano'ng pamangkot na ni? Kada? Patay na ni ubuhi pa. Tot is patay. Patay na ba daw po na urbuhi pa din? Ano siya lang? Isa may aras lord. Papa daw, papa. Papa. Tungod kay medyo init-init pa, nagpahuway ng higda, mga tulog daw sila. Lami maghigda-higda sa baybay, lami kaayo dinhi magpahuway. Kauna po na sila ng sunis. Kanang sa lang po, kanang mga kinian, Tulog, bata. Ginoo ko ni si Sean, bisa nagtulog, perti kagwapo nga bata. Mix sa Pinay ug German, ang bata perti kagwapo, hinaut-unta ilang dungagan. Kaya ng puto dang. Lalaki yan. Lalaki to. Kung babae, Pag babae, saman. Puta. grabe, huwag lalaki puto, pag babae puto. Diba? puta ka. Biko. Lalaki. Pag babae. Bika. Bright ka ba? Hindi ka naman espilado. Kay bright ka naman. Katuban naman ka. Okay. Minyo na ka. Wala pa? Oo. Ito gyapon. Hindi kang dalaga dili. Huwag ka kita. A few moments later. Yay, boy. Hello. Balos. Oras na nga moadto na kami diha sa unahan sa lawom nga part kay dinhi sa dahikan nindot daw ang pawikan watching. Usahay na apoy dugong. So si Sven and ako excited na kaayo nga mosakay diri sa paddleboard. Dali, kim artista ka. Next. Oh. So, I need to. Oy, ang dili day. Go. Sisa magpaang. You will be the one to paddle or? Oh! English. Ulangan din ang board. Sure. Bigat din ang nose. Magpatuwan man siya ba? Oh. Samtang kami ni Sven nakasakay sa paddleboard, ang amohang duha ka guide naglangoy raman ni padulong sa lawod. Believe ka sa ilaha, kay mani-mani lang ang paglangoy diri sa dagat, di mahadlok mabikugan. Pero naka-decide ang duha nga magkuha silang isa ka paddleboard aron kami magtagsa-tagsa. Naabot na gyud ang isa ka paddleboard, mobalhin ako didto aron ako didto mag-onboard. Magtagsa-tagsa mi ni Sven kay mag-iyahay migpangita sa pawikan ug dugong dinhi sa dahikan. Here we go. Ako diri and naapoy adara. Tiga langoy. Mangita mi og pawikan and dugong kung naa, no? Sige, excited ko. Diri na kami sa lawom pero wala pa kami ka-timing nga naay pawikan nga minggimaw o naglangoy-langon sa ilalom sa tubig, wala pa namo nakitaan. Asa kaha dapit ang dugong ug ang pawikan. Sven, there are more than 100 turtle here. He said, more than 100? Sobra 100? 200? 100, more than 100 turtles. Bali pagtunga sa pawikan, magkuhag hangin, mga pila man ka minutes. Ang pagtunga nila, para makakuha og wala minutes. Like, pag maka-breathe na sila, makaano na, mo salom sila, gamiton nila atong nahangin tulo ka oras o 3 hours and pila ka minutes. Pila ka oras? 3 minutes and 3
Ginabantay, ginatanaw na nila kung naay pawikan. Ah, okay. So bantayan daw nato diri kung naay mutungan na pawikan. Pag mutungan na ang pawikan, so sundo nato. Samtang kami ni Sven nagalingkod sa paddleboard, ang amo ang guide mao'y nagasalom nagatanaw sa lalom sa tubig kung ana-ana ang pawikan nga nagalangoy-langoy. Ah? Disturb. Ngayon na yung boat. Naunsa daw? Layo kami na, mauna kong bye-bye. Nangita kami turtle. Sure. Nandiyan ba sinahanap ya? Dalam-lalom bra. A few moments later. O karon manguli na lang kami kay wala man daw. Kito nga ang sa tawagan na ang pawikan, no pawikan. So kung dili pa jud mi kakita karon og pawikan, mag-surf na lang daw kami. Hello turtle pawikan. Where are you? Uli nami panatidong. O karon nagsalom ko kay aduna day isa ka pawikan nga nakitaan. Pero pag dive nako wala nako nakitaan kay kusog man pud ay mo langoy. Mahadlok pud ay silang videohan. Wala na. Yeah, come on. Coral reefs. But it's so nice. Ug dinhi ako ang invite si Sven nga manaog sa paddleboard aron siya magkalangoy-langoy, makalili sa ilalom sa tubig. Pero naa siya problema kataas iyang ilong ug sulod ang tubig. Maong dili na siya makasalom. I don't know how to breathe through mouth. Sige Sven, try usab salom. Hindi gapon. Okay. Go down. I will take I'll take a video for you. Okay. In the water. Yeah, just a moment. Okay. O kan na iplastar og tarong tan-aw nato kung ikaw makasalom. Ha? Na? Ano ta? There's water coming inside, guys. Google. Na-record mo itong pawikan din yan? Oh, pero layo ambot ko nakuha dito. Klaro. Wow, kanindot sa dagat. Mura jud og naa si Sven sa sulod sa aquarium. Ooh, mura siya ang isda nga puti. Oh. Okay, Sven, go once more. Hawad man po di aning German magkapay-kapay, maipod mo langoy. Okay? For the third time, salom gihapon si Sven. Pero di kaklaro sa tubig. Oh, dindot kayo. Maayo po siya mautong. Taas po siya utong. Dili man akuan. Kung pawikan, German na. Kung lang mapag-surf po tayo. Dili na kayo maguli pa mi. Oh, Sir, bawi na lang mo sunod, sir. sunod na lang. Wala yun, nagpakita. Naulaw to sa basig mag in English ba? Yeah. That's nice. This
Tanawon daw kung naaday pawikan. Sige daw. Hello. Naa? No pawikan? Okay, naglangoy lang taon si Sven, the German. So akong gipabantayan sa amo ang guide nga kay basig mabikugan. So nalingaw siya. Tuwa na si Sven sa bye-bye. Sigurado ako nga siya gyud nalipay. Moong paspas bye. Kay hapon na muuli pa mi sa among bye. Oh. Okay, careful Sven kay basi kung mabanggaan ka sa paddleboard. Oh, oh, oh. Oh my god. Oh my god. Yo. Lost my flipper. Your slipper? Yes, yes. Okay. Lost the flipper. Flipper yeah. down. Oh, come here. What's that? Ah, I don't know. Very fast. Very fast. Yeah, crab. Yeah. Small crab. Yeah. Oh. Yeah, unfortunately we did not see it. Dinhi nga part sa dahikan daghan kitag mga foreigners nga makitaan. Sila dinhi ganahan magtambay tungod sa kaputi sa balas ug sa nag-blue-blue nga kadagatan. Maong mag-enjoy jud sila dining tanan. Sa dara ato ang mga kauban naghulat na nakailis na sila. May ara isa pa kadali lang na ano. Nakita si Dugong, buhay si Dugong. Just a small crab. Pero nag-enjoy man siya. May pawikan isa lang pagdali. Worth it? Worth it? Yeah, first try, first experience. Totally nice. Just waited a little bit too long, so we could experience a little bit more. Yeah. But you need practice how to do it. That's okay in the end. Yeah. Enjoyed it. So, Okay. let's go na.